Tagaan to sa managat patas, sa gamay ra kuha. May nalan ni paksyon. Kaya daghan pagkuha na matas, daghan jud panghatagan na. Jabo, dili ang naong iyabo ang isda. Oray sa idlan sa managat matas oh. Kalooy bukol ang managat. Oh. Gamay ra kay kuha. Bakos ang kuha. Kuha bangsi matats, perting gamay ra kuha sa bangsi, kalooy pod. Sako kay starting. Sakto ngay. Ibo. Inilan na dito. Ilan taon na pamalit ng kape. Lokos oh. Oh, dan nokos. Dito na naiyabo. Dala lang ba nila? Nokos mo dito? Nokos. Minus ilang bang si matats. Igado kay panagat. Panagat to, gamay ra kay Barsal. Prato. Ay sudalan niyo. Tabas. Pakol. Pakol ka, padalanin ka pakol. Apilin pakol. Sama ni. Ini? Kap, ang pakol, apel. Ang pakol, apel baligya. Ay, kasi tagyan din. Ano ra? Baligyan ni may nalang ni ma. Gamit niya. Wala bay kwartas na plane. Ano to? Ay, baligyan mo kan. Maura yung kuha oh. Sa kasimana dito sa lawod. Hasta loya. Bukol ato panagat karon. Kapila ka adlaw. Ano man kap nagnihit? Nagnihit? Sulog. Ay, kusog ang sulog. Lain panahon. Lain panahon. Muna na ito. Kira bang sakita sa kamot kuhaon isda niyo. Di ako karga sa dali sir. Sige, dali. Hindi ba mo karga? Ako karga. Maluya man ni sila nga na bangsi. Oh, isko sa di karga ni karga. Oh, dira. Up, dali lang ha, relax lang na. Karga sa ni. Karga sa tabang sa ato. Eh, maron ma-delivery sa iyo. Labiyog. Oh, ha? Tama. Oh. Sino makarga? Matik. Edward. Oh. Mag-video lang ka, nakasutan na. Saray mo ban? Matas. Katakot lang sa kabuk. Nasaan ito gatag? Ito na. Tagaan to sa managat matas, sa gamay ra kuha. May nalan ni paksyon. Kaya daghan pagkuha na matas, daghan jud panghatagan na. Basta kalooy, isa ka simana dito sa lawod. Ngoro ito ilang kuha. Yan starting na. Nakuha, 15 mil so starting na matas. Bukol ang tawag na, bukol. Oh, hubag. Nya, muna sa to. Oh, nihit ito palagat. Way dunggo. Na, mingon na pud mo nga nung nagmahal ang isda. Man ang panahon. O barato ron, mamahal ugma. Siyempre, may dilit mo balod, may dilit mo hunas, di ba? So ingana na matas, bubalod mo hunas jud na siya. Ingana na pag ginaboy sa managat.